Mga appliances nga walay PS mark ug ICC stickers gipamkumpiska ug gipangguba sa Department of Trade and Industry Region 10. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dulaan 30 ka mga household appliances ang nakumpiska sa Department of Trade and Industry 10 sa usa ka dakong mall sa Cagayan de Oro City. Kinihuman nasuta nga wala misunod sa RA 4109 o ang Philippine Standard Law. Sumala sa DTI 10 nga walay mga Philippine Standard Mark o PS Mark o Import Commodity Clearance o ICC ang maong mga ginabaligyang appliances. Subay sa balaod, kinahanglang muagi sa Bureau of Philippine Standard ang household appliances aron masiguro nga luwas kini ibaligya o gamiton. Amo itanaw ilang produkto, kanang mga wala may PS mark or IC sticker, so basin nalimtan lang mga. So pangayam sila kanang PS license or import commodity clearance certificate. Then wala pa sila mapakita. So initially nag-issue mi kanang notice of violation in which they acknowledge. Gihatagan kuno og igong panahon ang maong tindahan nga mahatag ang mga rekisito sa DTI. Apan nagmagahi gihapon, hinungdan nga gikumpiska ang mga appliances. Mukabat sa kapin 760,000 pesos ang kantidad sa mga nakumpiskang appliances. To have these violated products out of the channels of commerce. So para dili mabalik balik ba, di sa dumpod. Sa mga komentaryo nga sayang daw, pero di man sayang kay mga ito ng gabiton, dili ta sure kung safe na siya gamiton sa mga konsumante. So basi makakos pa nun siya sunog. Pahimangno sa DTI sa publiko nga siguraduhong adunay PS mark o ICC marker ang mga produkto nga paliton tungod miagi kini sa product testing and evaluation sa Bureau of Philippine Standard. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.